Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Nakaplastar na ang lugar kung asa ipahigayon ang pagtulol pinaskuhan sa pamilyang Duterte sa Bangkal, Davao City, ugma. Ana sa sobra 2,000 sab ka kapulisan ang i-deploy aron masigurong mahimong hapsay ang maong aktibidad. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gitagbo na sa Davao City Police Office ang ilang mga sakop alang sa final meeting sa seguridad nga ipatuman sa Pasko pahalipay sa Taal 2025 ugma sa mismong adlaw sa Pasko. Ana sa 2,000 ka DCPO personnel ang ilang ipakatag. Lakip na dinhi ang pagsiguro sa crowd management ug pagtuman sa safety protocols. Unyang gabi pa lang, doon na initial deployment sanglit sama sa mga miaging tuig, pila ka oras pa lang una ang Pasko. Doon na mga nagalinya. 24 pa lang sa gabi, sir, soft deployment around 9 p.m. Kaya na-observe na to, sir, last year, 24 pa lang sa gabi is naanay mga naglinya. So naatay ipahigayon na sir, nga seguridad para masiguro yun na to nga walay mahitabo sa mga tao nga naglinya diha, sir. Hangtod sa 25 na yun, sir, no, sa adlaw sa Pasko. Ug tuod man, sayo pa lang sa December 24, doon na pipila nga nagatang sa entrada. Sama ni ining si Tatay Gilbert ug laing 7 pa kakaubanan nga gikan pa og Tagum City. Kagahapon pa daw sila nangabot ug magpaabot hangtod ugma. Naamog yung nakauna dire amigo na mo unya tapos nagbalita nga parion me gahapon mi nang kuan kay 23 daw sa kadlawon. Kanang pag-abot dire wa man di kay sa alas 4 man dire sa ni 24 man na dire kay Buot sa mga nangabot karon pa lang nga makauna sa linya. Dili ganong kasayo man kani ato dire. Ay tungod sa akong tuyo nga mga pangay tuglimos. Pahala na basta nakaani ko dire. Naka-install na ang mga barrier gikan sa entrada sa Central Park Subdivision, padulong na sa Taal Street kung asa ang ancestral house sa pamilya Duterte. Ginatukod na sabduol sa ancestral house ang stage ug dakong tent alang sa pahigayon nga programa. Gawa sa lane sa mga babae ug lalaki. Dunay special lane alang sa mga PWD, buntis ug senior citizens. Duna say mga tent kay gipangmuntar. Matag tuig, tradisyon na sa pamilyang Duterte ang paghatag og pinaskuhan sa mga Davaoenyo. Una nang ikumpirma ni Vice President Sara Duterte nga mutambong siya sa maong aktibidad. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.